What's up again mga youth? Welcome back again sa ating vlog. So for today's video, ako among i-tour sa among balay kay before man lang tamuhawa ani ang balay no makita ninyo ang palibot ani kay this is our last video. Dito siya magtawal. Last no. Mo post lang takadali kay mulupad na pud ta next day sa Davao. So di na ta makaka-vlog diri ang side mga youths no. But before we'll start this video, don't forget to like, share, subscribe, and hit your notification mga youths no. I-hit yung notification and also mga youths ay dyan pa makalimot keep sharing dyan mga youths no. Ang managhan ato ang views, likes, and subscribers dyan sa ato ang YouTube channel. So mga yots, pagawas na sa amo ang balay, mauni amo ang gawas no. Mauni among iro. Mauni ang balay. So musulod ta sa amo ang balay. Sa amo ang balay, makita ninyo amo ang computer. Ang garo-garo nga computer mga yots. Then diri apod ato makitaan ang amuang upat ka unit sa computer nga di na mangandar kay gipangkuag pyesa sa nangayo no, gipangkuwatag pyesa sa niayo mga youths. Then naitulo ka sa ako sa humay nga itanong pa na humulan pa tubig mga youths. Then diri adapit sa kilid na adri ang naong Alvarez naong hubahig dili na adri amo ang video kihan. Unang video kihan mga yots. Diri pud mi nagatanaw og TV tagagabi Makin GS. Diri nagatanaw. Then sulod na kasamo ang balay. Medyo ngit-ngit ba siya mga yots no. Napo di among tindahan diri yots. Ang tindahan, duha ni ka side yung tindahan, side A, side B no. Sa diri side A. Ang siyang front joint mga yots. Then sa muna among sulod na ta muna among pulpahan color blue. Then sigaw itong sago ayot siya kay maragit-ngit kaayo siya yati. Sigaw na siya para muhayag ayos no. Sigaw ba? So diya sa mo ang side likod sa mo ang pultahan mga yots sa diya ang duha ka sako nga humay nga ipagaling pa yots no, ipagaling pa siya. Nilabhan wala pa nahipos. Electric fan na mo mga yots. Ako ang router ay dinadala na ko dito sa boarding house kay di man ako na magamit din no, dili man siya magamit kay usay ako may nagapaload na mga yots. So amo ang TV na anaw ni Coco Martin mga yots no. Tanaw ko og The Incredible Police ito. Jack Impopoy nag-post na siya yots munang tibihan na munang salin sa eleksyon no. Salin sa eleksyon na mga yots. So diri pod nga side, diri ang kwarto namo nila mama. Atong pasiga-siga na para maklaro. So mo ni ang morning ka 3 or kutso namo ni siya mga yots. Ginahipos-hipos namo na kay dugan kang kuanan sa iring, hidaan sa iring mga yots. Diri pod sa pikas na diri ang kwarto sa ako ang ate. Nya wala man si ate ang nimpuli iyang iring. Batasan mo, isla pud na. Sige nagkabuntis mga yots, nag-isugbang iring. Ang iring nga sige magpanguwang. So, diri po, idang mga yots na. Kaya nga ito, idang kayo siya. So, mangminaw may radyo, napudri mong radyo. Sa ibabaw sa radyo na adri amo ang iring. Anak, ihapon atong among iring no, sa kwarto ni ate. So, diri sa pikas, bali kwarto diri ni kuya. Nga murag, budiga mga yots. Murag budiga, no? Dagang kay mga papel-papel kay niluan ako na masugo si mama kay labay daw nako ang papel put ngano nalang sentimental value siguro mga papel-papel din nyo kay dili mo gud hilig si kuya og kana gani panglabay niyang mga papel-papel niya sa katong ikan first year high school niya na ginalabay. So diri pud nga side na diri amo ang ref nga ref sa frigidaire. Ref nga walay
Sulod. Kay guba. No? Guba mo ang refutes. So, dili po sa pikas, nga side, dadri amo ang Casillas. Pasigaw na to. Muna mong Casillas. Na? Muna mong Casillas. Na? Manhole sa taas. Mayots. So, pagawas na sa to ang main exit na sa mong balay. So, dili bakit anak to amo ang talong? Yan ato mga talong dito sa kuano. So, ginashoot natin sa likod sa mong balay. So, diri pud sa pikas namo, dirian nga nami gamay zoo no. Actually, gamay na lang ni sila no ang mga hippopotamus diri ang color white. Ibay na hippopotamus. Diri sa una duha na sila, diri po duha. Kay 9 man tanan ang anak niya mong hippopotamus. So, mo ni ilang mother lily. Tikdik! So, ang nabili na lang siyang anak is isa na lang ang naginasarang baboy na ko yun. So, diri adapit na diri amo ang manok. So, na diri amo ang pakok o bibi. Sa ilalim sa diri amo abuhan. Din sa ilalim na diri mga sundang. Mga hugason, mga panahugasan. Then, sa una na may makina, naguba naman, balik na pag sa bumba. Yung tinaran sa Bombay mga youths na. Yung Bombay youths. Nabali nga lang sulod. Kay, may bubumba, kay tapulan pag masaog pa din si So, maura na ang balay youths na. Gamay lang kaya siya, pero go lang tayo. So, dito sa likod, kita naman sa likod no, motong umahan na mo ito gamay tamnanan o gulay. So, kasi gulay misihan, mga youths. Nakapanglarot ni miskin asa. Ay, ako ni mama, hindi ko pa magtanong-tanong. So, dara taman youths sa itong video. Unta na-enjoy ninyo ang balay nga gamay no, among paya. But before we end this, don't forget din mga youths, like, share, subscribe, and hit notification bell alarm update mo sa mga daily content na ako i-upload dito sa akong channel. So, dira taman youths, bye-bye!